So guys, good morning. So another vlog na sa ta guys, no? Kay mo adto mi karon sa akong bana sa kuan DSWD Siquijor kay kanang kuan mi sa nakuno kuan kan educational assistance. So mosulay mi arig-ari dire, try na mo og mga cobra ba may nakadala na mig mga papel nga katong requirements nga katong certification of enrollment sa bata o katong bad ID. So matoy akong gikuan. So ready na ni. So mo kwanta diri unsay mga update, no, kung unsa makakuha manggaling ta. Nagkura ganihan. Nanguli na ka na higa dire. Alas 9. Alas 9. Ito alas 2. Masadahan kay nanguli na dito mga sayo ato. Nanguli na lamang tadi kay Lunes ta musulay ko og nang online. Kay gahapon ba na ko in-online mga palis pa, mudto close na. Bernice pa ganito. Gani unta. Di online iko na niya di na madala. Okay, dahan nagyo masukuan ang kanang ihatag bagdili nang lisod-lisod ng mga tao. Di ba tigilista atong Sabado 100 ka pen. Nakani ko ba nakakuha na siguro ning uban anay. Elementary mag-online gihapon. Din mama kung elementary pwede ra man gidagay mama makuha. Kuha ana. Underage ng bata. Gani. So ka nang sa usa ka mama ana, magdala na dahang bata pwede ra nag-isa ka email. Usa ra dagway na. Kay madahan pud og Ayo binagso. ma pangutan ako niya hato ma, pangutan na hato ko sa ikon ana. Kay ka college ra dagay ng tagsag nga email. Dagway kay wala ko usa. Pagkahuman tani iya hang email niya hang manghod wala man ma. Ga-email man ko ganinang mga kuan sayo ding ni-response dayon tong sa DSWD nga Region 7 ingon siya nga kuan ra sana ituslok ra tong link nila nga gihatag kay adto ra ta ma-fill up kay pa-register online lagi. Online. Na-close naman so nagilantaw na ako tong adlaw og oras nila nga online kay Sabado Domingo doon sa Sabado Domingo offline lagi sila. Wala na siya kay muhatag upiot naman. Kay Lunes na mapud ilang balik. Mabitong gipang close kay kuan. Wala sila bidagay kuan. Pisina anang kuan. Sabado Domingo. Gahapon ayo sa ni kinahapon. Domingo gabi na pud siguro na sila. Ana aray active ra go. Sulay gila mata. Sunod Sabado ani basin makakuan. Makto ka-PO di an. Certified ra go. Certified. Kay murag ingon man kung maingon si mohatag sila og ingon og 5 Saturday di bira kay mahurot ta naghatag ng mga tawo ng 5 Saturday ra. Wala ano no. Pila ka tawo ani. Pras karon o 72 ra man kay na releasean. Ka bo. Mo gyud. Ato una 100. Nahala, basta nakabalo ko bukuan ra ko tong link di ay. Na ready na ba may ang papel kompleto naman ni among papel ko. Katorang sa mag-register rami. Dari na kompleto na to sa wapog dadala kay kana laging online ra gay. Ay college naman mo. Ako kay mga elementary ning uban ani. Wala kay mausit ya tulog sa pamilya katulog. Pwede ba ka ta makadala og ano sa kita guardian? I-sulay lang i-comment na diha sa kuan. Mo ko sulay. Nahala. Maayo na sila may bukuan. Gani. Nahala, salamat. So karon kinakabalo ta kung unsa di ay patakaran nila diri no, so dili di ay sila mo dawat, at least nakabalo ko, so dili di ay sila mo dawat og walk-in. So ang ilahang gusto di ay diri sa DSWD nga mokuha sa educational assistance, magparehistro di ay kadaan sa ilahang link para usa kanila ma-emailan pa kanila o text message kanila usa ka pwede na mo kubra dire. So next Saturday atong ikuan na akong pwede na ba ko makakubra magpa-register sa ako. Update na lang tapon kung sila ka ani